Pagdaigon ang imong ngalan, umabot ka na mo ang imong ginharian. Matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalan-on namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Ug pasayloa kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Ug dili mo kami itugyan sa panulay. Hinunua, luwasa kami sa dautan. Pag-ako kita. Ginoong Isus, among manunubos, gibutan mo ang paghalad sa imong kaugalingon ngadto sa kamatayon. Karon ang tanan maluwas ug makalabang gikan sa kamatayon ngadto sa kinabuhi. Nangaliw po kami kanimo. Upaya ang mga nanagsubok karon ug sapwanga diha sa imong mga mahigugmaong bugtod. Ang among igsuon nga si Nanay Adela. Kay ikaw lamang ang santos ug ikaw mismo ang kaluoy. Pinaagi sa imong kamatayon, gibuksan mo alang kanamo ang ganghaan sa kinabuhi. Ginoo, pasayloa si Nanay Adela sa iyang mga kasalanan ug ihatag kaniya ang kalipay, kahayag ug kalinaw diha sa imong mahimayaong gingharian hangtod sa kahangturan. Amen. Bulahan katong nangamatay diha sa Ginoo. Papahulayon mo ta sila gikan sa ilang mga kahago ug nga mag-uban kanila ang ilang mga maayong binuhatan. Pahulay nga dayon ihatag ka Nanay Adela o Ginoo. Ug ang imong kahayag mudanag kaniya hangtod sa kanturan. Mupahulay ang taas niya ang linaw. Amen. Hinaot nga ang iyang kalag ug ang kalag sa tanang mga nangamatay, pinasikat sa kaluoy sa Dios. Upahulay nga malinawon hangtod sa kahangturan. Amen. Hinaot unta nga ang gugma sa Dios ug ang kalinaw sa atong Ginoong Hesukristo. Manalangin ug maghupay kanato ug sa dakong kaaghog mopahid sa matagluha sa atong mga mata. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Aliyong lingkod ato ang mawiton ang katapusan. Ipalugod ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos anaa kani